Nindot nga ebanghelyo ang atong nabati karon kay nagtudlo ni nato about aning healing. Hilig ba mo anang healing? Ha? Oh, gusto kay tanay. Gani di gyud mulambo ang atong katilingban basta way healing. Kanang litan, kanang mga kuan na to, mga covenanted communities or bisag mga religion, mga relihiyon, basta naa na gani ng healing, makalakaw ang bakol. Pero ani ba ang sanlahon maayo, cancer, na cancer free na, pastilan, ang buta makakita, ang amang maka sulti, basta punsisok gyud ng tao, healing. Nyab syagit-syagit dayon, "Praise the Lord, praise the Lord, naayo na gyud ko." Ana. No. Ganahan mo na? Oh, mauna nga ang ubang simbahan imo na lang saylo-sayloan kay tuwa gyud ditong healing. Ang ubang pari di na nimo tahuron kay kanig yung paria kay may kainig healing. Ana. Pangitaon ta gid ni. Isa ka na des Padersiano isa dili. Wa na higahom kadto yung usa kay gamhanan gito healing. Mao na atong hilig. Mo nagipakita ni Hesus nga kini di ang pag-ayo sa atong sakit, bisag unsang sakita, labi na gyud physical. Kini bang mga milagroso nga mga panghitabo, mga kaayuhan natong nadawat, dili day na maoy katapusan sa pagbuot sa Ginoo. Kay niingon man diri, "Kung buot ka, maayo ko." Ingos Kristo, "Buot ko, maayo ka." Pero di day na maoy kompleto nga pag dawat sa kabubuton sa Ginoo, kana lang pag-ayo sa atong sakit, kung dili mosangko gid ay na sa pagsimba didto sa simbahan. Daghan kay nangaayos ilang sakit din asa noon manimba. Nya kung manimba man ang pangayoon, maayo ra gyapon sakit. "Father, cancer free ba ako, Father? Sus, paluyan jud ko sa Ginoo, Father. Pandungi akong oo, Father, bi para ma-maintain gyud, Father, ba nga din agid ta masakit." Nako, buang-buang man ni siya eh. Naayo na siya nya magpa-pre-over pa gyud kay haron jud kuno di na jud kuno siya masakit. Nako, wa may sigurong di ka masakit. O sige, mamatay ka. O, ana. Di man di ka malipay nga na-healed na ka, magpapandong pa man gyud ka sa imong kaulob. Sige, mamatay ka. Muna na isunod. Di ba? Mao kini inyong Panginoon, di ba? Ay, bisag sa kuong naglakaw kay 90 na, "Pader, blessingi ko para malikay sa kadautan." Ay sus, tiwasono na kayo, naunsa man kaniya. Sige pa man gyud kadag pangandoy. Simbaha ang Ginoo, matod pa diri ni Kristo, pagtuman sa sugo sa pari. Ngayon sa may sugo sa pari, palit mo og slot. Kana, "Pader, na ayo na ko sa akong kuan, di ay slot akong paliton." O asa kang simbahan na mo hatag offer ba? Offer. Na hasta ganis paghug diya sa sibot din ah magay mo hug. No. Pero unsa man ning giingon ni Kristo nga adtua, ayaw sa panabi ni bisan kinsa, adtua dayon ang pari nya paghalad sumala sa gisulti sa balaod ni Moises ug mauna na ang magpahibalo nga naayo na ka. Pasabot, mga igsoon, mahimo na tang kabahin sa katilingbanong magtotoo. Mahimo ta bang functional part sa simbahan? Dili nominal Catholic but active Catholics. Daghan kay nato mga nominal. Unsa man ang nominal? Kana bang mosimba lang kung ting Domingo. Ah, okay na na eh. Simba ta. Magrosaryo man sa ta kada gabi eh. Gitawag pa na siya nominal. Unsa man gyud ang active? Kung unsay programa sa simbahan, apil dayon. Mao na nay active. Way kapuslanan ning pagsigig simba, siging rosaryo, siging chaplet anang Divine Mercy, siging sabong anang scapular, sabong pag scapular, sabong pag medalya, sana milagrosa, sabungan pag rosaryohon, magsapid na lang guna diya tanan, pertindaghana, pero dili ka active, passive. Kay ngano man, ang ako rang kaugalingon, ang akong gihuna, ayuha ko, Ginoo, ayuha ko, Ginoo. Si Abraham, sa paghapa niya atubangan sa Ginoo, 99 na iyang edad, nagpabilin siyang active believer. Ang iyang faith ba, active kaayo. Ana. Mao nang pag-ingos Ginoo, really maghim mahimo ginang dakong nasod ang imong mga kaliwat. Pasabot active gani, mubunga gina, mulambo gina, di na mamatay. Gilingi ay mong tupad. Naon sa man karon active. Ah. Mo bita na din manimba ta, tagaan kita higayon nga lingia ang imong isig katao, ipakita ang panag-inig sa unay niya. Kung ako'y magwalib, ako'y magmisa, sige ginang lingi aron ma-active, kay basig nitikig na na inyong liog, di na na active, no? Kana bang di nakakamao mutan-aw sa imong isig katao, di nakakamaong mutan-aw unsay sugo sa Ginoo nimo para sa imong isig katao, kay absorb na lang jud kay ka sa imong kaugalingon. Ang akong anak, ang akong bana, ang akong mama, ang akong papa, kana na lang diha na lang jud kakuto ba, ang akong yuta, ang akong balay, ang akong kurso, ang akong board exam, ang akong unsa pa na diha, negosyo, kutob na lang gyud diha, ang akong kumbinto, gamay pa kay slat halin na ang akong assignment isip pari, asa ka ko i-assign 2 years from now, unsa ka ko ani ana, naa ra gyud atong concern diya, ang akong kilay, ang akong naong, ang akong buhok, ang akong naong, ang akong kidney, ang akong atay, ang akong heart, ang akong dugo, ang akong sugar. Sige na lang kita monitor diya, kutob na lang kita ana. Lingi-lingi sa diha sa imong tupad, oy, ang akong silingan, unsa kay gikinahanglan, ang akong bana, unsa kay gikinahanglan nga nagpuyo naman lang ni dito sa silingan, unsa kay iyang gikinahanglan nga akong buhaton nga tuwa naman nagpuyo didto. Ana. Nga akong asawa suod naman kay ning si Father, hapit naman di muli tagalauna na mas kaadlawon ihatod ni Father sa amo, unsa kay gikinahanglan ani. Ana, no? Ah, yaw-yaw dayon, yaw-yaw. Wa na ka muhaom sa kong kinabuhi, yaw-yawan ti ka. Wa na, patay ka diha. Mao na karon daghan kay na naglalis na eh, ato mga Katoliko, siging away, pulos Katoliko nagkinihaay. Unsa may gikiha? Kana ra gyung yuta, mga right of way, mga utlanan, mga inana, mga utang, pulos Katoliko. Ana, unsa may gustos Ginoo nga paghalad ngadto niya? Ang gugma mao'y atong ihalad, ang paghigugma ay mao'y atong bansayon kanunay. Kana gyud, dili nang panag-away. Magunsa mag-heal ka sa imong cancer unya, kusog lang yapon kay kang manglibak. Magunsa mag nakapasar ka sa board exam, sige lang yapon ka ng premarital sex, nagpuyo-puyo na hinuon mo anang imong uyab. Ngana, no? Magunsa mag successful kayo imong negosyo, sige na noong kag pangabit tungod lang kay nana kay kwarta. Magunsa magmahuman ang atong kumbinto, dili na nun mo kasaka diha kay istrikto na ko kaayo kay maguba niya na. Oh, di ba? Di na mo da pasudlong Brad Luloy, tanga nagbalao da, buwa na mo kuan-kuan diha. Eh, sila man na atong finance. Kana bang mahog na nung tag istrikto istrikta tungod kay naatay grasya ang gihatag ang Ginoo nato. Eh, lingi ay mong tupad, ina inyong balay, welcome ra ang mga way balay. Gano, matan ka, no. Blessing man ginang balay. Grasya man gina. Inyong balay ba makasudra ang way balay? Ay, kusog kay tang igihan kayo. Kana bitang mag-blessing kog balay, ingon din, ako nganong nagpa-blessing man mo? Ingon din, may Father, oy, para Mawa ang mga kuan, pader, unya kanang kuan, pader, kanang i-bless tas ni Lord ako. Unsa man din yung balay, dili din ni blessing, wa pa gyud mo kapasalamat ani. Wa pa gyud mo ani malipay. Ay, lipay pa rin ako. Usa ra gyud ang gikinahanglas Ginoo para ang inyong balay mahimong puno sa panalangin. Unsa man? Nako, ingong Ginoo, pasudla sa inyong balay ang way balay. Uy, uy, ayaw sa pader, di sa na. Nako, dato ana, mga yawan-on dahil mong gapuyo din ni aning balaya. Sugo man nas Ginoo. Mo na ang atong tubag sa Salmo, nindot kaayo nga usa ka pahinomdom natong tanan. Unsa ti atong tubag? Tan-awa, giunsa pagpanalangin sa Ginoo sila nga mahadlokon kaniya. Ngayo man katag panalangin. Hapa, pareha ni Abraham ba? Hapa atubangas Ginoo, luhod atubangas Ginoo. Mao na dinhi sa aton agi ng porsyon nga muluhod ta. Ngano man ni angkon ta nga wa gyud ko'y mahimo wa ka, Lord. Ang imong panalangin mao ra gani akong gikinahanglan. Nya kung moingon ka pasudlas inyong balay ang way balay, matuman imong pagbut. Muhapa ko. Muangkon ko nga tumanon ko ni. Ah, supak mo no. Higugmaa ang imong kaaway. Ana Lord, ako ning tumanon. Na naman kay kwarta, gipanalangina naman ka, tumana ang paghigugma sa mga way kwarta. Jesus, himua naman og kaso, ikiha naman noon, hulgaon pa, ah, sukol kag buruka. Sa dag-ana mo, lisod kay mo palit og asin, yang sukol-sukol mo. Ana, ay na lang, ay na lang. Dato ra ba na? Sus, patay ta na. Ipakuot ra ta ana. Ah, ana ba? Gamiton dayon. Ana. Nya pero katong sa unang pobre pa kayo, sige hangyo, Ginoo, makapasar ta kos bar exam. Ginoo, makapasar ta kos bar exam. Pagkapasar na, wa na, abogado na, perti nang nindota, pa, pangilog din ana mga properties sa iya mga kaliwat. Ngay mga inanay. Di ba? Eh, sige, katapos ang lingis yung tupad na naay kusog mangilog sa inyo. Oh, na ana di na mo ila bisan pag hinimbahon. Pero sa itong buhaton, kita nga nagtuos Ginoo aron duna gyud kompletong healing sa atong kinabuhi. Kana bang naa gyud ang kalipay, mawagtang ning atong mga kauwawan para nang sanla shame na. Sa unang panahon, it is a shame to have leper or leprosy. Nya kanasang di manganak, sama nahitabo ni Sarah og ni Abraham, it is also a shame during their time. Kauwawan, makauuwaw nga kahimtang. Kuhaon nas Ginoo. Unsaon man, ibutang sa imong kasing-kasing, sa atong kasing-kasing, ang pagtuman sa tanang sugo sa Ginoo. Mao nay gitawag og kahadlok sa Ginoo. Ang pagtuman sa tanan niyang sugo, tan-awa unsaon pagpanalangin. Ako hinay-hinay ra jud kog tuman, pero sukad sa una ning kamot jud kog tuman sa sugos Ginoo. Daghan man sa kog failure sangtod karon, pero kana man kong pagtuman wa mapasabot nga perfect. Pero perfect ang atong commitment nga motuman, pero dili tingali perfect ang execution. Mura bag basketball ba? Perfect ang game plan, pero inig-execute dili tingali ma-perfect. Pero importante nga naa na sunahuna nato nga i-execute ko ni. Sa akong pagkapari, kinig yung poverty. Mao ginay akong highlighted kaayo nga commitment to the Lord. Ni aron mahimo kong kabos, kinahanglan gyud mahimo kong generous. Kana bang paghatag? Sakit ba ya? Kana ta magtan-aw ko nga ako man gyud unta ni, ngano madig ako ning tipigan, nganong ihatag pa man gid ni? Ana, ah, sugo des Ginoo. Nindot kayo ang epekto. Tutok pa muna ako. Nindot ang epekto o bati? Oh, mao na ingon lingi-lingi las imong palibot. I-trace lang ang akong giagian. Pero musupak na ko ani. Musupak na ko sa sugos Ginoo tungod lang kay ingon ani nako malusno sa ning tanan. Mubalik na sad ko sa kauwawan. Pagkadaghas mga pari nga medyo ni, nindot ang image, nalusno, nahimong kauwawan. Mga obispo, kardinal, hasta pagani Santo Papa, nahimong kauwawan ang ilang kanindot nga grasya. Mao pod na'y akong gitan-aw, basin sunod adlaw kauwawan na ang akong ikahatag, ikapakita ninyo. Ikaw na be, lingi ay mong tupad katapusan, ing na proud pa ka nga suod mong father or kaila mong father or nakasimba mong father or parishioner mong father. Proud pa ka o ikauwaw na na nimong parian na ana? May ka mo mga asawa, proud pa mo nga maunay inyong bana? Eh, kinsa din nga proud ko, father, nga ako ning bana? Ta sa kamot. La kanindot. Kinsa may mga bana din nga moingon, "Father, proud pagyud ko hangtod karon nga ako ning asawa"? Ta sa kamot. Ah, pwede na mo mga matay. Pasabot ang inyong bana, ang inyong asawa, nagtuman sa sugo sa Ginoo. Natingali mga failures pero nagtuman. Oh, lagi na. Mahimo gitang proud kay panalanginan tas Ginoo, iyang ninduton ang atong image. Dili makapanindot gyud sa atong image kanang parlor kaayo. Ah, sorry ha, mga nagtagiyag mga parlor, palit ra ba sa mugslat. Pero og dili gyud matinumanon sa Ginoo, bisag unsaon pa nagretoke ang naong, yawa lang yapon nagnaong asawahan na in relation sa bana nga nahiubos sa asawa. Bisan pag ipablan-blan pa na imong buhok, unsa pay kuan, inig uli nimo, lud-on lang yapon ang iyasa imong bana sa imong naong, basta dili ka mahigugmaon. Pero wa jud ka kapaparlor kay wa kay kwarta, pero sikag ingon, "I love you, nothing gonna change my love for you." Ya, ludan di ka sa mga eh, lukod biya ni mo now. Ingon sa, "This cannot change my love for you." Hoy, madugay na imong bana, mingawon gina siya nimo. Animal ning ko, ani mo ram ni siya iring, bisag iwakli mo balik magyug baiid. Pakan-on na lang ka. Ali, ali ming, kaon ming. Di ba? Na ang kalinaw, na ang kalipay, pero sikmat din ka, mura kag irong buang. Ah, so, ang ingani mo sa imong bana, ah, nasa buang ay gikan sa nis parlor, animal ay. Usik-usik lang yung budget, ang mong buang na ko ay. Ana pa na. No. Pero nagpa-parlor ka, nga labing pagyugay ka, sus, musidlak yun ka, mura kag nag-transfiguration. Layo pa ka, gakso na kasi imong bana. Ah, gupa sa akong asawa. Ay. Taas naman kay pilok, mubo pa man ipagikan, pasumpayan di ay. Ah, taasa nagpilok, baog pag yun. Daygon ka, ay. Daygon ka. Pero di ka gani labing, dili ka kusog mo tuman sa sugos Ginoo, iguli nimo, taas na kay kag pilok, hilas-hilas pa ya, taas og pilok, di murag tinuod, ana, naon pa ka ana. Sige na eh, nindog na ta, sige na mo lang tang panaway an.